Praise the Lord. Salamat sa iyang paghatag ini nga panahon. Sorry kayo sa ato mga viewers na pipila ka mga adlaw wala kita naka-upload og mga video para sa ato ang JDC Vlog TV tungod sa mga schedule nga amo pong giatubang, and do na po'y kasal nga among itambungan last week, and then do na kami mga gipang-adto nga mga ministry nga medyo busy gyud ang among tibok semana. That's why wala ko naka-upload sa matag gabi. But today, salamat ko sa Ginoo nga lain na pong panahon gihatag niya ug nini nga time atong gamiton kini para maghimo kita og lain na sa mga content, ug kini nga content update kini sa tukuron nga third temple sa Jerusalem o sa Mount Moriah. No, doon na kita i-update sa tukurong third temple. And by the way, God bless sa ato ang mga viewers, ato mga followers from Luzon, Visayas at Mindanao. Ug labi na kanimo karon nga nagtan-aw ini nga video ug sa ato ang suod diha Bradrick's Mix TV from Mabinay, ug Sister Katimi from Hong Kong, Sister Elimi from Hong Kong, and Lorimi Bais from Cebu. Ug doon natin mga bagong subscriber o mga viewers. Salamat sa inyo ang pagsalig nini nga channel wala ta nag-introduce og religion, but only the word of God ang ato ang introduce, ang ato ang emphasize, and only Jesus Christ is our Lord and Savior. So today, this video sama sa mga nakalap nga mga impormasyon sa ato ang palibot through social media, YouTube and Facebook, kini nakalat na kini rong panahon na kung imong i-type sa YouTube ang third temple, grabe daghan kayo mga gablog, mga kaigsuonan, daghan kayo nga mga nag-update sa third temple nga pagatukuron dito sa nasud sa Israel. Ug kung matukod na gani ang third temple, naadyoy mga sunod nga manghitabo sa ato ang kalibutan. Okay, so update kini sa third temple. Actually, last September naabot ang ang 5 ka pulang baka sa Israel, ug grabe ang ilang kalipay sa mga Hudiyo. And then last week nag-celebrate sila open ceremony para sa tukurong third temple. So mga kaigsuonan, gihimo na nila ang open ceremony. Doon na sila seremonyas nga gihimo para matukod ang ikatulong nga templo. Ug kana nga ikatulong nga templo, pag tukuron gayud kana tungod kay aduna kanay papel in the last days kanang third temple. Ug nasayod ta, ug kung alang sa kasayuran sa kadaghanan nga kanang tukuron nga third temple walay lain nga mulingkod diha kundili ang Antichrist nga umaabot ug nga gidudahan, daghan karon nga gidudahan nga duna na sila napili nga mulingkod, ug kana dili kana magpaila for the first time tungod kay kapihon man niya ang pamaagi sa time ni Moises sa pagdumala sa maong tukuron nga pagatemplo. Andam na ang materyales, ang 5 ka baka nga pula, ug ingon man ang mga high priest, ang mga pari nga mo officiate sa maong paghalad. And then last week, grabe ang ilang kalipay sa pag-celebrate sa open ceremony sa tukurong third temple. So ang problema nila karon is kanang area nga tukuranan. Muna nga sa next video ato nang gi-explain kung unsaon nga matukod ang ikatulong nga templo. Kay mao ni ang problema karon sa mga Jewish people, tungod kay ang site or ang lugar nga pagatukuran dapat sa ikatulong nga templo, mao man ang gitukuran karon sa Dome of the Rock sa kanang mga Palestinian. And maglisod sila og tukod, og pwede duha ra ka option ang ilang pagapilian, either laing lugar ang ilang pagatukuran, or either i-conquer sa nila, makig-away sila sa Palestinian para ma-destroy o mailog nila ang kanang lugar nga gitukuran karon sa Dome of the Rock
diha sa bukid sa Muraya in Israel. So mao kini ang atong update sa ato ang padayon nga pag himo og content about sa third temple, o kung ganahan ka nga mutan-aw pa og lain na video, just search in YouTube about third temple o makita nimo makaigsuonan nga dili lang kay kani nga channel ang nag-update sa mga about sa third temple o mga panghitabo, but daghan pa kayo mga nag-YouTube nga nag-update sila o nagpahibalo sila anang gitawag og third temple. So just visit all the channels nga nag-update about sa third temple para masayod ka, dili kita magpakabutabungol karong mga panahon na kaigsuonan tungod kay ang pagbalik ni Jesus Christ haduol na, ug kani mga sinyalis kining gipakita karon nga pagatukuron nga third temple after sa blood moon nga nahitabo sa Israel. Okay, so God bless sa imuhang maura kini ang ato ang topic karon, o sa next video nato atong isgutan kung unsaon nila nga matukod ang third temple. Okay, God bless sa imuhang pagsunod.